5,000 nga bangus fingerlings gihatag sa taga BFAR-7 ngadto sa mga sakop sa Mactan Fisherfolk Association. Samtang BFAR-7 mibutyag nga 40% nang nakabalik ang supply sa mga isda sa Rehiyon 7 human magusbat ang mga hatchery gumikan sa Bagyong Odette. Kaniya ang report. Sa kadagatan atbang sa Liberty Shrine sa Mactan, gibutang ang fish cage alang sa 5,000 bangus fingerlings nga nadawat sa mga sakop sa Mactan Fisherfolk Association. Gikan sa BFAR-7, pinaagi sa abag sa lokal nga kagamhanan. Ang maong mga fingerlings, gikan pa sa fish pond nursery sa Santa Fe sa Isla sa Bantayan. Matod sa taga BFAR-7, napili nila ang dapit tungod kinakita nilang aduna kini potensyal nga mabutangan og fish cage. Tungod sa lugar nga protektado siya sa bawd, o nya na siya ay eksaktong giladmon nga angay gyud nga kabuhian sa bangus. Butang nga gikalipay usab sa mga mananagat sa dapit isip dugang sa ilang panginabuhian. Ako may katambang sa among pag-eskwela sa mga bata, puhon kung mailang lakaw kay ubay man ning parjekas mayor gihatag na mo gagmeng nagat. Kay wa may kapital nga itukod man. Matod ni Edelberto Lopez, usa sa mga mangingisda sa dapit nga misamot ang ilang kalisod tungod kay daghan na usab karon ang midangop sa pagpanagat aron may panginabuhian. Sa mutatong pag-COVID ang mga trabante mamana ang hunasan magabi ipriyag siyudad asa ka tupar pulos ispat mga miidlas. Samtang gibutyag ni Pedro Milana, OIC Provincial Fishery sa BFAR-7 nga sa pagkakaron ana-ana sa 40% nga nabalik ang supply sa mga isda sa Rehiyon 7 human magusbat sa Bagyong Odette ang mga hatchery sa Bohol. Guba gyud nawad-an gyud ta og kining broodstock katong mother o bangus nga mao nay mo itlog nya atong gipahats sa atong station facility sa Bohol nya tungod kay nangawagtang to siya so wa putay itlog o makuha na. Uban ni Marlon Melgazo, Luen Merondina, Balitang Bisdak.